Gipaamping sa City Health Office ang mga Dabawenyo tungod kay upat na ang natala nga namatay tungod sa sakit nga leptospirosis. Gikumpirma ni Melodina Babante, ang coordinator sa City Health Office Tropical Division, nga upat na ang na-record nga namatay tungod sa leptospirosis sa Davao City gikan bulan sa Enero hangtod Hunyo karong tuiga. Gikan sa Barangay Lizada, Dumoy, Taal Bangkal ug Kalinan ang mga biktima. Sagad makuha ang sakit nga leptospirosis inig mutaak sa tubig baha ug musubay sa samad sa tawo ang bakterya nga gitawag og Leptospira nga gikan sa ihi sa mga infected nga hayop hilabi na sa ilaga. Out of 16, upat di ay ang leptospirosis. So, di ay mo kumpiyansa ng leptospirosis. Lalo na kung ulan-ulan, no, baha kay akong syudad, di magyun nato ikakuan na magbaha usahay. So, leptospirosis, kailangan po nato bantayan. Kaya ang upat at nga namatay, leptospirosis ang cause sa death.